kay karon we would be talking about our main lesson gyud ang atong building envelope. So the building envelope is composed of 4 subsystems na nunta. Kinaani sa figure ang exterior walls, doors and windows, ang roof, unya na unta poy floor dire. So mag-discuss po daana sa atong floor systems. So moving on sa atong floor subsystem. So these are of course composed of linear beams or joists overlaid with a plane of sheeting or decking or a slab depende sa mga material. So sa atong figure dire mo ni ang main nga composition sa atong floor system. So naa siya horizontal support which are the beams and ang atong flooring which are the slabs or ang atong mga decking or mga sheeting. So this of course supports live loads and dead loads, and its depth and thickness niya proportional po na sa length sa span nga atong gamitan. So example, taas ang atong span gamitan, taas ang atong gamiton nga span nga way support sa kilid-kilid, mas baga-baga atong gamiton nga slab, mas baga-baga ang atong gamiton nga mga steel na to nga floor decking or atong mga joist nga wooden joist na to, mas baga-baga ang gamiton kay directly proportional man siya. And this should be relatively stiff while maintaining its elasticity. So dapat siya nga dili pud siya rigid, nga murag mo bend pud siya, mo deflect siya gamay, pero dapat siya pod nga stiff enough to carry the load, nga murag dili siya ingon nga mabalik dito mo nang mo elastic pud siya gamay, mo deflect siya gamay. So for multi-story buildings, noise and fire resistance rating of the assembly should also be considered. So dapat pod kung mga tagtaas sa mga building which nga naay murag occupant sa ubos or occupant sa taas, dapat mo resist imong floors og sound or naa siya murag sound mitigation nga mga material sa ubos, unya fire resistant pud siya, unya of course naapoy moagi ang mga service lines ana sa atong mga flooring. So again, ang atong floor system kay pwede siya concrete, pwede siya steel ug pwede pud wood. So for a concrete floor system, this is usually composed of structurally reinforced concrete beams. So meaning structurally reinforced na say concrete and supported by steel sa sulod. So more composite na ang material na siya matawag na to. And these are vertically supported by columns. So eventually kung mo ni atong floor ang atong slab, this is supported again by the beam then down to the column. So mo na ang atong floor system. So there are 2 types of concrete pouring, or methods of concrete pouring. So these are the cast in place and the precast. So kining gibuhat nila ani sa atong makita sige sa atong kintay na mag-construct mo na ang atong cast in place nga murag naagi concrete mixer bitaw, and daghan kag workers mga trabahante nga mga laborers nga murag mo flatten sa concrete, mo pahilo na sa concrete, mo na ang tawag sa cast in place na. So or the concrete was poured or molded and cured on site. Ang curing mo na ang kintay na human na building, ang curing ana mo na ang mura bitog piskan siya og tubig para siya nga mo dili siya mo crack ana. Kay kung concrete pa man good or kung kintay na humana, kung bag-o pang nahuman imong concrete, dapat nimo na bus or dapat nimo na butangan og tubig para nga mo mold mo ma-attain sa concrete ang iyang strength gyud. Dapat na kailangan pa og tubig nga purag mo tabang o pauga niya para sa mga thermal po yung expansion mo na ang gamit sa tubig po. So mo na ang curing nga pasabot ana kung butangan og tubig ang atong concrete. So murag buuan og tubig bitaw ang atong mga beams, atong mga columns, mo na curing niya. So next are the precast, or these are concrete materials which are prepared, casted and cured off-site. So wala na sa murag bodega siguro or asa ba sa murag batching plant siguro pwede gani sa atong gigama ang atong slabs. So dito na siya butang by a crane or unsa bay gigamit nato. So mo na ang precasted pod, murag gi-assemble lang dayon, mura siya og mga Lego nga materials sa bito nga itsura gitapak-tapak na din, wala na gikasayat dila. So mo na ang more advantage pod. So costly siya, pero you would need less workers na para mo supervise ani, unless nga tanaw na to ani ang cast in place nga daghan pa kayo og tawo ang gamiton nimo.
So napod say pros and cons sa atong mga sa methods nato. So cast in place kung ganahan jud nga kanang kanang mga special molding magud kay kailangan nga mo i-precast na or kanang gadali ka sa site murag pwede na i-precast nimo. So mas better ang kung daghan ng kwarta siguro mas better gid ang precast kaysa cast in place. So na pros and cons po na siya. So next is the compositions of a concrete floor system. So these are the reinforced concrete beams and the slabs. So makita nato ni no mao ni ang pangabilyada sa atong slabs, and then kining na space ani mao ni ang na space intended for the beam ani siya or the support sa atong slab. So the concrete beams mo na atong unang i-discuss. These are composed of concrete and reinforcing steel bars. So mo ni ang kabilyada niya nga sulod sa atong beam. So and this is designed to resist loads that cause stresses, bending moment across their length. So ang atong load ana this would make our beam bend or would cause the bending moments sa atong beam. So muna siya ang bending moments. Then of course ang atong shear forces po na siya. So the concrete is for compression or ang pag-compress kay mainly ang concrete kay murag dili man na nimo easily ma-crush, pero ang atong steel po di ba kung atong i-bend dali pud kay siya, kung atong i-compress po na siya dali pud na siya mo bend mo na nga mo need po og concrete ana. So both of them ang concrete or steel kay mo work together para mo compose sa atong reinforced concrete beams. Ang steel mo pod kay for tension, so mo na ang para ang bending pod para mo bend weak man ang concrete og tension or ang bending mo na nga kailangan nato ang steel para mo tabang ana. So again ang kung weak ang concrete weak ang steel og compression mo na mo tabang ang concrete nga weak og tension tabangan sa steel. So mo na ang concrete material nga reinforced concrete mo na ang basically ang essence ana nila. So next for the concrete slabs, these are rigid, planar, usually monolithic structures that disperse up when applied with loads in a multi-directional pattern. So when we have a slab, so nanay mamo yung kabilyada niya, again mo tabang pud og tension gyapon ni atong steel ani unya para pud ma-multi-direct ari pud ana pud moagi ang atong mga load para ana padung sa atong beams gikan na sa slabs na to. Okay? So next we would be talking about the types of beams. So there are mainly 5 types of beams: ang simply supported, ang overhanging beams, continuous beams, cantilever beams, and fixed beams. So murag but lang kung nanay nga subjects ninyo, pero mga types o mga supports maora naman po ni siya. So atong tanawon ni sa actual lang pod. So when we call floor system or a beam nga simply supported siya, ngani ang pagabilyada niya. So again, these are the columns mo ni vertical supports niya. Ay atong beams kay ngani ang kabilyada niya nasa bent bars niya mosulod pa sa atong column para mo transmit sa load pod sa atong bent bars pod pasulod sa atong columns ubos. So mo explain na po day ko gamay. So atong loading dire padong ubos, di ba? Okay. So when ang atong beam kay mo bend, so naanay man ang form, di ba? So this part kay ang tension ay ang compression kay atong makita ma-compress bitaw na siya ang atong beam ani nga parts, ang half part sa atong beam ani. Then kini nga part sa ubos ang mo tension kay mas stretch man siya. So mala na siya ang importante. So ang at kini lang gyud ang kining nga support lang ang mo carry ditso niya sa kung simply supported. So it only has 2 supports lang and it is at its end. Whereas ang overhanging beam kay a simple beam extending beyond its supports end. So mo ni ang overhang mo ni mismo ang overhang niya. So walay support na sa ubos. So when we have kung mga bilyada taanay ngani ang purma pod, so gilahos lang siya, so wala siya gibawog dire. So manay kabilyada sa atong overhanging nga beam.
So different po na siya sa usa ka cantilever nga beam, no. So next is ang continuous beam. So it is a beam extending over more than two supports. So sa atong beam dire mura siya nga gitabangan siya sa atong isa ka support nga naa sa middle. So takibaw naman si mo unsay forma sa moment diagram ani. So muna ang pangabiliada pod niya. So this part sa atong more na tributary po na siya nga area, no. So basically ang mahitabo lang gyud ani nga kini nga beam mutabang punig arsa ani nga beam ano, no, or kining loads dire matabangan po ng arsa ani sa beam ani. So basically this both of these beams or kining continuous beams kay magtinabangay na sila og arsa sa atong siya mga continuous nga murag sections pod mulay essence pod sa usa ka continuous beam. Whereas ang cantilever beam, so usually nga ang kabiliada niya. So more sa overhanging siya o gipakaon ang atong beam kung concrete siya, pero usually naani sa mga cantilever na siya sa mga steel beams na gamit niya. Mga steel I-beam mo ng cantilever na pod. So ngani ang porma pod kung steel na ang gamito nato. Ngani ang cantilever beam basta walay support kini ani. It's either overhanging siya or cantilever depending sa iyang pangabiliada or depending sa iyang support. So kintahay na sa isa ka beam pa ni continuous pwede ra dito nimo ilahos, di ba? So mo na overhanging kung ngani lang murag prop lang siya o mga giditso ra mo na ang cantilever pod. So kung ang fixed pod wala man siguro tay maingon nga fixed beam nga concrete, so pwede ra nga sa steel po na gamiton. So ngani ang porma niya fixed beam. So mura siya gi-resist siya ani sa bending. Pwede siya mo bend mo nga na ang porma na sa iyang kuno sa mga moments. So wala siya gi-restrict ana nga mga forces. So pwede na siya mo vertically nga mo stress mo resist og vertical motion ang stresses, horizontal stresses and moments. Okay. Now for the reinforced concrete beam sections or una atong ipakita ang cross section niya, no. So mo na ang cross section sa atong concrete beam. So makita na to nga naa ni siya ang total depth na to sa atong beam, ang beam width and ang atong acronym nga CC or ang concrete cover para sa atong kabiliada. So first nga rule ani kay dapat ang atong beam depth kay naa sa 1 inch or 25 mm increments. So dili ka moingon nga 305.5 mm ang kabag-on sa imong beam. Dili i-round up nimo na or round down nimo into 25 increments. So imoingon ka 300 mm depth or 325 mm depth, no. Or gani kung dagko na gyud pwede in 2 inch increments mo, basta dili lang ingon nga bungkigon niyo para dili malibog ang atong mga foreman, dili malibog atong mga labor. So para dali ra sukdo nila, dali ra nila gam-an og porma unya para lami ang putol. Dapat ang increments nimo kay ingon ana. Next, the rule of thumb for estimating the depth of a concrete is ang span nimo or ang imong span or ang pila mo say katas-on sa suportahan sa imong beam over 16 yun na. So mo na imong depth. So kintay na kay 5 meter span nga beam, i-divide mo na 16 mo na imong depth unta or imong effective depth na siya masiro na. So pero dapat na i-design gyud po nimo. Rule of the thumb ra na though, pero pwede kailangan jud nimo na i-design gyud imong i-prove na nga mo na nga ra. So mag-depend jud gyapon na sa imong kung unsa ang load nga gi-apply na, unsa ang moment nga makuha nimo, dapat gyud na nga i-solve yun na to na dili ang rule of the thumb you know kay bana-bana lang nga na kintay na kay rough estimate lang. So imong ingana lang paghatag nimo sa depth atong beam. Next is the effective depth. So ang D na to measured ni siya from the top sa atong beam hantod sa centroid sa atong tension moments, tension nga rebars. So tension reinforcement bars nga nasa ubos ang bottom bars na to mo na atong effective depth. Next is the beam width is 1/3 to 1/2 of beam depth in 1 inch multiples.
So ang atong beam width kay kintahay naa gyud na nga rule of thumb pug gyapon na kailangan gyapon i-solve nimo, magdepende gyud ni sa kung ang spacing pod sa rebars nga makuha dapat 1/3 or 1/2 of the beam. So kintay nasa kintay imong beam kay imong depth sa imong beam kay 500, so na sa muduwa na sa 250 or 350 ang imong beam width. Okay, kay kung baga-baga na gyud ana, kailangan ipatas-an lang nimo imong depth kay mas better man nga na kay mas better man nga mas better imong beam nga mutaas ka instead nga mo palapad ka. Ana lang mas better nga badak-on imong depth kaysa ang width sa imong beam kay mo matter ang moment ana niya. Okay, next is the beam width should be equal or lesser than the width of supporting column. So dapat kintay mo nimong column, so dapat imong beam kay ana lang or dili siya mulapas gyud, dili siya nga ana kay unsaon na lang pag support ani nila nga portion, di ba? So dapat lesser gyud ang size sa imong beam or equal sa ang sa kabag-on sa imong column. Next is the clear space between bars. Kining clear space between bars mo na siya ang kabilyada dere. Dapat mulusot ang mga aggregates ana or naa sa 25 mm clear space. 25 ra man na kay gi-assume nato nga kanang less than 1 inch ang ato mga bato nga moagi ana. So dapat kung masikit ni siya nga less than 25, ang tendency ana kay dili mulusot ang bato, so murag naa siguro na walay concrete nga maabot ani nga part kay di man mulusot ang bato, di ba? Gamay ra imong spacing. So dapat nga na kay clear space ana para mulusot ang bato pasod sa imong concrete beam. Okay? Or kung na kay mas dako imo mga aggregate size, dapat 33% more or na kay allowance sa 30% sa imong size sa imong coarse aggregate. Basta kay kana lang gyud kay para paluston lang gyud ang atong bato sa atong mga kabilya. Okay? Next ang 40 mm nga minimum cover required to protect sa atong rebars from fire and corrosion. So dapat nanay kang concrete cover pod. So dili ni nga i-expose na tong kabilya kay ang kabilya kay prone to corrosion man na siya. Nya murag ang fire pod murag dali po na siya nga murag malanay kuno or unsa ba. Or di po dali pero mo prone siya nga malanay. So instead atong i-protect na siya by the use of a 40 mm minimum concrete cover. Okay? Karon kining makita nato bitaw kini siya mo man atong main reinforcement. So mo ni atong bars nga mo go longitudinally. So atong tanawon ang cross section kung mo ni atong cross section sa atong bars, ang atong longitudinal ani kay mo nga na ang forma. Ang kini nga bars kini siya atong i-blue ni be. Blue ba ni? Okay. So mo ni ang blue no kini siya ha, blue ni. Kini siya nga bars. So mao ni siya nga part na siya mo longitudinally. So mo na ang main reinforcement nato. Whereas kining ato lang i-green, kini siya kining stirrups may tawag niya, no? Stirrups. Mo na siya ang murag kini mo resist ni siya og kanang diagonal tension or mga shear force sa atong rebar. So mo na mo prevent sa atong kuano cracking ana nga side. So manang gamit sa atong stirrups. So kini these are usually naa sa U-shape ni siya nga placed perpendicular to the longitudinal reinforcement or atong main bars of a concrete beam. Mo ni lagi mo resist og vertical component of a diagonal tension. So usually pod dapat kini siya nga naay hook, no? Gi-hook po ni siya kay para nay anchorage siya or para dili siya mo maputol dali kung gitay mo linog or nay tension. Okay, so dapat i-hook na siya. So minimum po ani nga hook kay naa pud ni sa mga 60 mm or gana 60 to 75 mm ang minimum niya. So dili dapat nga mo wrap kini siya or pwede po ni U-shape ni siya murag gana lang nga shape. Pwede ra pod. Pero usually gud sa diri sa Philippines ngani gud siya mga closed bars sad siya. So again, dapat nga ngani ha, dili na ingon nga ang atong stirrups kay ngana lang. Dapat naa gyud ay hook nga ihatag nato kay para mo gunit siya, para mo wrap around gyud siya sa atong main reinforcement bars.
For our typical beam elevation, or when we see the kung atong tanawon ng pangabilyada sa elevation side nato, ngani ang atong porma pod, no? So kintahay mo ni ang atong main bars ani kay of course kini sila, kining duha, kini nga mo span at mo longitudinally gyapon dagan, then mao na sila pod, kini sila, di ba? Ang kining naa sa ubos mo ni ang tawag nato og mga nasa second level naman mo ni ang mga cut bars. So meaning cut bars pwede ra ni siya nga dili na to ilahos or pwede ra siya putlo ni siya angay sa 2/3 parts sa atong kung mga tension bars or sa mga pang negative moment or mga top bars na to, dapat ni siya putlon sa 2/3. Then for the bottom bars dapat siya putlon sa 3/5 ra iyang length pod. So mo na kay tungod na sa atong moment nga makita na to. So kintahay kintahay lang simple span lang, di ba? Ang moment ana kay usually ngani man siguro na okay sure ha, basta kay so mo ni ang negative moment, di ba? Ang positive moment. So negative moment mo ni ang gi-allocate sa atong gi-oppose or gi-resist sa atong top bars. O niya ang atong negative moment which is kini mo ni ang gi-oppose pod sa atong mga bottom bars. So mauna nga dili pod ingon nga hotdo na to kay kini may critical part na usually pod nani sa mga 2/3 lang or mga less than 2/3 na, mauna nga 2/3 ray atong i-stretch na to sa atong kini para mo less sa atong kanang cost sa atong building. Kay useless mo pod kung dili na pod kayo gamit ang kusog-kusog nga pagambilyada ani nga part, kay ang resist naman sa atong beam kay ang positive moment naman or ang kini moment nga naa sa nga gi-resist sa atong bottom bar. So mao na nga ato na lang ang nasa bottom bars ang atong gipangusgan dapit dira kitungod kay negative moment man. Okay, mao na nga na-cut bars na siya. So usually nga na 2/3 ang putol sa ang putol nga naa sa para sa atong mga top bars, unya sa atong bottom bars nasa 3/5 sa ubos or 1/5 rin niya, L3/5 na 1/5, 3/5 ang mabilin dapat ani ka length. Okay, so mora man siro to, okay naman to. Let's proceed na ta sa reinforced concrete slabs. Moving on to reinforced concrete slabs, so these are plate structures that are reinforced to span either on one direction or both directions. So ang atong structural engineers mo sila atong konsultahon or atong tanawon itong building code para po sa required spacing and placement sa atong reinforcement ani. So typically i-discuss lang ako ang mga 5 kabuk types o one-way slabs. So naapay daghan unta ani. Kining 5 lang akong i-discuss ang one-way slab, two-way slabs. Muna pinaka-common gyud nato nga gamiton nato sa atong mga kung residential lang ang buildings. Kung mga dako-dako na mga structures, gamiton nato ang two-way waffle slab, mga two-way flat plate or two-way flat slab. Okay? So moving on sa kining atong mga one-way slabs, no? These are slabs nga uniformly thick and mainly reinforced in one direction. Unya cast integrally with parallel supporting members, no? So usually pod ani monolithic ni siya, so or meaning to say kanang gidungan sila og buhos sa atong beams kung pwede lang. Pero kung dili pwede ra pod, pero murag na kay ibilin gamay, i-chip off nimo gamay ang concrete niya ani para murag mo bond gyapon siya together. So first na to nga rule sa atong one-way slab, ma-design na to ang usa ka slab og one-way design kung ang iyang LB ratio or ang length sa atong span to sa iyang base length niya kay greater or equal to 2. So for example, ang 5 ning dimension ani or ang katas-on ani 2 lang ni siya. So matawag na to or ma-design na to siya into a one-way reinforcement. So these are supported on two sides by beams or load-bearing walls. So basically ang gising support lang aning one-way slab kay kini nga beam. Kini lang siya, kining duha. Reinforcement are along only at the short span, and only for the long span ang distribution reinforcement lang ang naa niya. So ang ani ang forma no sa main reinforcement sa short span. So kung maygon ka nga along, so parallel lang siya. So nga na. So mo ni ang main reinforcements nato nga na atong forma.
sorry, batian ka ang pag-space. Then ang atong distribution and enforcement murag nga nilang murag hilang siya ang tagamay. So mga ni yung taang forma niya sa cross section, no? Ano siya. So kini ang atong tensile reinforcement or ang main reinforcement nato. So ang view na to nga gitan-aw kay ang cross section na to kay ani, no? And we are viewing it from this side. So mahog nga kini ang duha nga giingon nga supported by beams and load up by beams, kini siya mo ning supports niya. So makita na to nga ang support ang main reinforcement ani kay kini nga rebar, kini siya. So mo ning reinforcement ang murag ang iyang mga shrinkage or temperature bar reinforcements or mga secondary reinforcement kay kini mo na siya. So medyo hilang ang spacing, pero kini usually ani ang spacing ani kay medyo sikit kay kini man ang main reinforcement at ang along the short span. And rule of thumb for the slab depth ang span over 30. So example, imong 100 nga span nimo divide by 30 mao na ang imong thickness sa imong floor slab, or span over 36 sa atong roof slabs, or naatay minimum nga 100 mm. So of course ato lang ning rules of thumb lang, ano, again unya ato jud ang i-design nato siya, atong i-check na siya jud kung mopasar ba o dili. Next, suitable for light to moderate loads over relatively short spans of 6 to 18 inches. So mga until 5.5 lang span ani, ma-okay ang one-way slabs. Pero kung ganahan mo nga taas pwede good, basta i-design na lang yung tarong. Typically okay ra man na good kayo siya. Next is the two-way slabs. So ang two-way slabs kay ang iyang ratio kay less than 2. So example kini like kining duha nga beams, duha nga spans niya, ang duha nga length niya kay 5 then 5. So kini matawag na nato niya magamit nato ang two-way slab design. So uniformly thick na siya, then mainly reinforced in both directions. So ang atong load ani kay mo carry ang kini nga beam and then ang kini pud nga beam. So nga na ang load niya kay padong dira na ang load nga distribution niya, whereas ang sa atong one way kay ngani man ang load distribution, bantay mo more gana lang padung na sa beam niya nga main main nga supports niya. Ang ato kay kini ngani ang porma sa two-way slab. So rule of thumb sa atong slab depth, ang slab perimeter over 180 and yan ay 100 mm. Then 4.6 to 12 meter spans na siya. Again, ato po nang i-analyze. Pero pwede kini nakasoy pud ko gamit man sa actual design, pwede na mo lapas og 8 meters basta lang kay imong i-design og tarong or imong i-check ang iyang bending stress o iyang mga shear nga factor. Makuha ra po na ninyo kung mag-structurally design na mo sa mga slabs or concrete sa inyong pag-eskwela. So mo no ang depth mo ni siya ang pasabot nga slab perimeter over 180 or 100 mm nga thickness. Then ang reinforcement ana kay kini kana siya main reinforcements na siya. So continuous ning slab. And mo na mga main reinforcement. So makita ra po na to ani ang difference sa one way two-way slabs. So loads are carried along one direction sa one way and whereas ang two-way slabs kay sa both directions. Ang pangabilyada nga ni so man ang main steel bars, the temperature reinforcement kay katong murag along sa long direction. So ngita na to nga bent up gyapon siya nga na ang porma. So makuha gyapon na sa beam bitaw nga storya ganina nga katong kintayon ni ang beams ang reinforcement kay nasa taas ug sa ubos ang main reinforcement niya or ang mga cut bars niya kay lagi ang atong moment kay ang porma niya kay ana di ba nga na ang porma sa moment mao na nga mga na pod ang porma sa atong pangabilyada. Okay, so whereas ang lagi ang two-way slabs ang both directions ang naay bent bars or crank bars may tawag anang gibawog na to mo na tawag nila. So next ang two-way waffle slabs. So this is also reinforced by ribs in two directions, then this is able to carry heavier loads and span longer distances than flat slabs.
Unya ang iyang gamit sa mga sa iyang panane kana ang pang form niya, ang porma niya kay mga square metal or fiberglass mo ni siya ang porma niya. Then ang iyang rule of the thumb sa depth niya kay span over 24. So makuha ra po nato na again rule of the thumb kay i-design gyapon nito na. And then ang rib width niya kay 5 inches to 6 inches. So mo ni ang rib width kini siya, no, 5 to 6 inches. Then ang spans niya kay suitable ni siya to 7 to 16 meter spans. Then kung taas mo taas nga spans, pwede na to na post tension or meaning magamit og tension tendons. Next is ang flat plate. Ang flat plate again is designed sa both directions gyapon. Pero ang kanindot lang niya kay supported directly sa columns, so wala na beams. Dito na siya og slabs. Dito lang siya nga ang slab ay main support nimo or main nga murag horizontal nga supports nimo, wala na nagsalig og mga beams dito na sa direct sa columns. So ang slab depth niya medyo baga-baga, ano, tumaabot na og 300 ang thickness sa slab depth depending on its span. Rule of thumb gyapon span over 33, then suitable ni siya for light live load to moderate live loads over relatively short spans lang. So mga rooms ninyo nga ganahan mo walay beams or ganahan mo nga ganahan mo bitaw nga walay kintay nay room nga mura ganahan mo nga way overhead or walay kana taas ang ceiling height niya, pwede ninyo gamiton na flat plate. O gana lang kita sa sala bitaw ninyo nga kailangan nga walay mo span over nga murag beam siguro ana. So pwede ra ninyo na nga mag flat plate mo dito ng slab tanan. Next is ang two-way flat slab. So ang flat plate kay wala man murag direct lang man gyud, pero ang flat slab naa sa tawag nga drop panel or kini siya. So murag pwede ngani ang drop panel mo ni siya, no. So rule of thumb kay naa sa 150 to 300 mm thick niya. So again both directions gyapon ang pangabilyada niya or ang iyang reinforcements. Then ang rule of thumb kay span over 36, minimum projection of drop panel kay 0.25 sa thickness, so 25% sa 25% sa slab thickness na to mo na i-drop niya. So murag mutabang na og mura nas mahog bitaw nga murag para ni sa punching shear, makakibawra mo po na kung na mo mag-design mo. Then ang width sa drop panel kini siya kay 33% sa span. Okay, then this is suitable for relatively heavy loads and spans from 6 to 12 meters. So kung pwede po nga column capital may be used in place or with a drop panel for increased shear resistance. So ang column capital kay kini murag funnel nga size kini siya. So mura ra na nga gitan smith og tarong ang forces para ra nimo reduce ang punching force ana. Kung punching ang pasabot aning punching kanang kintay kini siya. So ang atong kuan diba, ang atong load kay padung sa ubos, then mo resist ang atong column padung taas. So naa ni tendency kung kintahay kusog ra kaayo ni nga load, then ang imong column kay mag nipis-nipis mo lahos na siya na kay tungod sa dako ra kayo ang iyang punching force. Mo na nga pwede ta magbutang og column capital para mo distribute og tarong ang load, or magamit og drop panel para ma-distribute ang tarong ang load sa usa ka force, ang pressure niya kay mo lessen. Okay, so reinforced concrete slabs are typically designed by this way, especially sa mga two-way and one-way slabs are mga commonly used types na to of slabs good sa diri sa Philippines. So especially kung mga residential lang ang buildings na to, or gani mga buildings nga dagko, ang commonly used gyud na to kay kana mga two-way slabs nga concrete o one-way slab nga concrete, or pwede po na sa mga steel decking or po mga later on sa atong slides matakol na po na to ni. So again ang atong span or span between supports or span between beams mo ni ang L1, then 1/3 gyapon na ang atong top bar taman, and then ang atong bottom bar pod kay kung nasa sa support nga end support yun siya 1/6, then ang kung nasa sa continuous support or support between two beams 1/5 lang ang atong 1/5 lang atong murag na ay allowance or kanang murag na ay putol ani.
So mas taas-taas ang imong putol kung naa ka sa support na kanang murag middle supports. So man atong bottom bar na. So for typically ang kasagaran magud kay editson lang nila og 1/5 dili na lang sila mga 1/6 para bitaw murag ma-even bitaw sila putol para di po sila maglibog. Pero ang standard yun, ang stock to yun nga design kay 1/6 yun kung near sa end supports. Okay? So again pang bilyada ra ni ang putol ra ni sa atong slab.